Mikusog ang bagyong Goryo ug anaa na karon sa typhoon category. Katapusang nasikpatan sa pag-asa ang bagyong Goryo mga 560 kilometers per hour sa silangang bahin sa Itbayat, Batanes. Sa pagkakaroon, gipaubos na sa tropical cyclone wind signal number 1 ang Batanes Island. Wala hinuon kini kahigayunan nga mo landfall sa bisan asang dapit sa nasud. Apan birahon ini ang hanging habagat nga mosangkot sa mga pag-uwan nga masinati ilabi na sa kasadpang bahin sa nasud. Lakip sa mga makasinati ug mga pag-uwan ang Central Visayas ug Eastern Visayas. Usahay kining hangin nagikan sa southwest makaabot diri sa Central ug Eastern Visayas. So starting tomorrow, moderate to high chance makasinati ta mga pag-uwan. Any time of the day, natay light to moderate with occasional heavy rains, whole Visayas, which is delikado gihapon ato mga flash floods or landslide prone areas.